Hugason ko na ko plato. Uy! Hindi magsilbi na ani. Uy! Hugas ko. Uy! Ano ka na? Nausap. Ay, kami. Duhan, pero... Duhan, baka plato ang igamo. Di kita plato, kinir gito. Gamo. Kasi minangao na rin. Saan naman tao ni? Sabi kita bulan nga rin. Napag-isabaw. Gusto ko isabaw. Ano ko ni? Hugas na niya, pros tubig. Kaya na ni isabaw na. Kabusta rin sila. Gahapon, akong gihapon gahugas. Karon ako gihapon. Last na ako ng hugas, ha? Hindi na akong hugas. Mulayas ko ni Malay. Ako yung hawag na rin. Ako yung sugo na nyo ang hugas. Inanaan nga rin. Kasaman mo. Laay ko, bilaay ko. Ang hugas. Hindi magsilbi. Oh! Gasin ninyo nga rin. Di ko hugas. Daghang kini. Yan trabahoan eh.